Ang mga pahayag sa mga nagsisita, ilaha lamang ning kaugalingon nga opinyon nga wala kini magdangtao pero kanang niining sidyanan. May gabi sa tanan kung mga igsuon sa kanginan ilabi na diya sa 86 ka kabarangayan sa atong siyudad sa Butuan. Anyara kita karon sa ikaduhang yugto sa atong programa. Sa unang yugto sa atong programa, naguluhan hagi sa pinili ay Mayo 13, 2019, mga pamalandong pagpasabot ng pagkiya karon magmalampuson ang gawas ng pinili ay. Atong naiskutan nga ang gipangandoy nga kabaguhan mao ang pag-usab sa kahimtang. Dili gyud ang pag-usab sa nangalagad, pero ang nangalagad is a constitutive part of that change. Nasato pa, nanginhanglan og leader mo makuy mutusok, muuna paghimo. Nga ang kabaguhan matinuod o muepekto diha sa kinabuhi sa kadaghanan, dili lang sa kinabuhi sa nagdumalang. Aron kini maklaro, gayon, ang kinabuhi sa tao doon ay kausaban. Musulod ang paghisgot sa mga kausaban sa kinabuhi sa tao, ilabi na ang paghisgot sa tulugan sa kahayuhan sa tanan, yung bitawag common good. Sa dili pa, kini nato ipadayon atong nausab, himamaton, atong kandidato pagkamayo sa Butuan, Edward Chan, pagkamayo sa siyudad sa Butuan, official na kandidato sa Partido Federal ng Pilipinas, ubos sa landong o pagduso sa atong presidente. Sa Pilipinas, Rodrigo Rua Duterte, Edward Chan, pagkamayo sa siyudad sa Butuan, official na kandidato sa Partido Federal ng Pilipinas. Ubos sa landong o pagduso sa atong presidente sa Pilipinas, Rodrigo Rua Duterte. O subon ko, Edward Chan, pagkamayor sa siyudad sa Butuan. Official na kandidato sa Partido Federal ng Pilipinas, ubos sa landong o pagduso sa atong mahal na presidente sa Pilipinas, Rodrigo Rua Duterte. Mayong gabi, Sir Edward Chan. Mayong gabi. Sa dili pa na ako ipadayon, na doon ay pipila ka mga pangutana nga buot na akong ipadangat kanimo, ug dako kayo akong panginaot. Nga kini makatabang yon sa mga naminaw nato karon o sa tanang butante nga mas mulapad, bulalom o muligon ang ilang panglantaw sa pagpili para niining wabot na pinili ay Mayo 13, 2019. Una, unsa may imong ikasulti o posisyon isip kandidato nining atong dakbayan sa Butuan pagkamayor may tungod sa vote buying. Sa dili pa nimo tubagon na akong ipahibalo sa atong mga naminaw nga mga kaigalaan nga pwede ka mong mo-react mangutana. Text lang sa 0912009537 at kung balikon 0912009537. Sir Edward, ay ato ang panahon sa pagtubag sa atong pangutan. Maayong gabi sa tanan, usab. Salamat sa Ginoo nga gitagantang higayon nga maka istorya sa kahanginan para mapasabot ning atong mga programa sa atong presidente o ang gipasabot sad ni Glenn Chong natay si Didere nga ato ipabasa sad sa imo ha para mabasa nimo unsay plano ni Glenn Chong o ang mga sulti sa atong presidente batok sa aning vote buying. So palihog basahan daw ni atong kuan papel para akong basahon karon ang gitunol nga papel gikan sa atong kandidato pagkamayor sa siyudad sa Butuan, Edward Chan. Vote buying, ito ang sagot ko gikan sa atong pangulo Pilipinas, Rodrigo Rua Duterte. Sa eleksyon 2019, I will not allow a vote buying to take place.
huwag ninyo akong subukan. Kung ano sabihin ko, dapat gawin ninyo. Lahat ng politiko o mga aliado na namibigay ng pera sa kahit anong paraan para alalay para sila'y ibuto, ipakukulong kita. Pati na ang tumanggap ng pira. Lintik ang vote buying na yun, na yan. Sige, subukan ninyo, mga politiko. Mamigay kahit isang sentimo o isang daan o isang libo, subukan ninyo. Magde-declare ako ng failure of election. Tingnan natin, mababawi ninyo. Pira ninyo na ibibigay ninyo sa mga butante. Failure ang eleksyon, mag-appoint ako ng mga opisyal at sisiguraduhin kung hindi kayo kasali sa i-appoint ko kayong mga lintik na bumibili ng boto. Tandaan ninyo, huwag ninyo akong subukan. Magpapadala ako ng mga tauhan ko sa lahat ng sulok ng Pilipinas. Tandaan ninyo. Sir Edward, kung ibang sa hangin mong itunol nga pahimang no, ikan sa to ang mahal na Presidente Rodrigo Roa Duterte. Kani mo ning klaro yun na ni sulte sa to Presidente na kani vote buying mo magining pinaka problema. Nya gi confirm sa na ni Glenn Chong na senatorial karon number 22 sa balota natay si Didire, pero kung naamoy YouTube isang kandila sa dilim. Eh mo lang i-search ninyo, makita ninyo na yung video kay kaning mga CD supposedly ipadala nato ni sa mga rural barangays para makita sa ato mga kaigsuunan nga nasa layo nga di wala kayo signal. So ipadala ni Glenn Chong sa ato para masamta nila unsay dula sa Smartmatic. Sa suma sa ni Glenn Chong kay nag-istorya sad mi sa iyang istorya. Kaning pamalit og boto isip kuan ra ni siya pahinungod nga ingon nga gipalit ang tao kay ang tao mo'y nakadawat sa parta, pero ang saktong ilaktod nga istorya ana ang sulti ni Glenn Chong bayad na ang kumilik para didto ang sayop. Bayad na ang kumilek o ang Smartmatic kasi sila may modula gidani mo ni istorya ni Glenn Chong. Ibalik na ko nga ibayad na ang kumilek, hinungod na lang na sa tao para dito sa tao ang sayo. Ang tao mo ni dawat ilang gibaligya ang boto, pero masi ang tao wala ni butar sa iyang kandidato nga ni bayad kay ni butar dito sa pika sa iyang gustong butaran, di gyapon mahitabo ang iyang gibutar. Kay nga no, kay gipahinungdan man nakita na sa tao, nakita sa kadaghanan nga kaning mga tao nga nakalista nakadawat mo na ning resulta sa ilang pagbuhat nga pagbaligya. Pero ang sinuod pagkasulti, maski wala gid nibutar ang butante sa ilaha, naluto na sa Smartmatic mo gining sulod diri sa isang kandila sa dilim. Basahan ni ang unsay content sa likod sa CD para ma-saysay sa dinin. Glenn Chong iboto sa Senado. Siyam na taon niyang nilabanan ang pandaraya ng sindikatong Smartmatic at kumilik sa ating halalan. Kasado na ang dayaan ngayong 2019 na halalan. Si Glenn Chong lang ang makakapigil sa napipintong malawakang dayaan na ito kung inyo siyang ihahalal sa Senado. Sa ngayon, may patong na PHP 115 million sa kanyang ulo mula sa Smartmatic. Matagal na niyang inalay ang kanyang buhay alang-alang sa katotohanan. So, Sir Edward, so buot niyo mo ipasabot. Gawas nga ang mga tao, gipalit, kinimporma sa pagpamalit, usan na lang nita pagtabon sa tinuod nga ng nahitabong panglibong?
muna yung suma ni Jinsong kay Molly sa pito na siyam na ka tuig yang istudyohan tulo ka eleksyonan nga yang istudyohan nga unsay lihok sa Smartmatic at Comelec nakasulat gid diri sa yang CD. In fact, pwede lagi na ito makita sa YouTube kay kita live man ta diri sa syudad, pwede man ta makatanaw aning isang kandila sa dilim sa YouTube. I-search lang nato para makita dahil ninyo kay natay CD gikan kay Glenchong nga pasabwag ngadto sa kabukiran para masabtan sad sa katawhan unsay gusto ipaabot ni Glenchong sa katawhan about aning boat buying nga dili magid na tinuod ang boat buying kay maski wala hi boat buying ipahinungod na ng boat buying para dito ra sa tao ang sayo sa ato pa kung ato subayon ang gi mahimangno sa ato ang Pangulong Rodrigo Duterte nga boat buying ito ang sagot ko ayaw niya ng boat buying kung walang boat buying na mangyayari kasi ito yung gusto ng presidente natin. Ibig sabihin, mahirapan silang mangdaraya dahil walang magja-justify. Muna. So, muna ang hangyo sa presidente nga dapat walay vote buying. Kaya huwag may mag-justify sa pagdaog sa isang panlimbong. Kandidato sa panlimbong. So, no vote buying, no Smartmatic. So, kung naaning lista-lista nga nanakilistahan, naapil na ka sa budget, nga palito na imong boto morning dahilan na dayon sa Smartmatic matod ni Glenchong. So bala sa atong programa kay nagluluhan na kini og agi sa pinili ay moabot nga Mayo 13, 2019 mga pamalandong pagpasabot og pagiya aron magbalampuson ang gawas ng pinili ay mapamalandungan nato ang ipahayag sa atong presidente nga usa diri ka pamaagi nga mapugngan ang panglimbong sa region. Mo gining mani lain paagi kay si unsa may lain paagi kun dili ang last word gani ni Digong karon sa past few days nga successive 3 days nga magrevolusyon na gani siya unsa yang mag say word niya is revolutionary government. So sa matod na ni atong presidente nga makita nato sa mga TV sa mga social media. So mo na atong iwat-wat lagi kung moabot ba ni ang panahon nga para sa kabag-uhan nga magbag-o na gini atong nasod. So daghan man sa supporter sa social media about sa revolusyon ni Duterte. Mao ni atong gisugutan kay mao kini ang pamaagi nga makapadangat ta sa atong mga kaigsoonan, kitang tanan, mga botante mga putang tanan. Okay. Nga mapalapad ang pangunauna. Mulalom ang pangunauna ug ang pagsabot. Kaya sa gigo na to sa unang yugto, ang lakaw sa unang una, maura po gigiya sa iyang imuon. Una ang atong gihimo karon, dugang pahibalo, kaya kasayuran makakatagmampod o pagpalalom sa pangunaw na. Mao nga, salamat sa imong gipaambit, both buying posisyon sa atong presidente, o ang mga pamahayag sumala sa CD gikan sa usa ka kandidato si Glenchong iboto sa Senado siya lang ang makakapigil sa tinatawag na kasado na ang dayaan ngayong 2019. Sir, pwede pa po usa lang ka follow up question lambigit lang gyapon sa atong gisgutan. No. Sumala po sa gipahayag sa ato ang Department of Interior and Local Government. Kaya akong tanaw, usap ko na yung kapamaagi nga mapugnan gyapon ang pagpanglimbong ng pamalitong boto. Aduna ay palo ako nga pangutana, aduna pa ay kahigayunan nga matuman ang pinili ay nga walay pamalit nga mahitabo. Pananglita ng DILG miingon nga ang mga barangay officials gididaan nga mag-apil-apil sa umaabot nga pinili ay Mayo 13, 2019, sakto ba kuhani? Oh, nana sa news, in fact, nasa sa social media gina-share na ako nasa nana share sa atong uwan para at least mapaabot sad sa uban nato nga katawhan sa butuan na ato sang higala nga makauban nato as friends sa atong Facebook. Og gikan din eh
nakahimo na sa buko sa kapamalandong sumala sa kasinatian o sa gipadayag sa DLG. Kasagari ra ba nga naitabo sumala sa mga huhungiyong nga magkuha nato sa palibot isipod mutante ang mga kapitanes o opisyales sa barangay, mausab ra ba ang mga campaign managers o mga leader, dili ba nilisod or aduna bay bani katumanan kining gipakanaog ang sugo sa DLG? Mo lagi na ihangyo sa nato lagi o mo nagmumasan gihangyo sa dili nato, dili lang kita kun dili ang presidente mismo nga implementar sa DILG nga walay dapig-dapig kay mismi karon dapat sugdan na sad nila og suri-suri sa kabaranggayan. Kaya ang mga barangay karon nagsugod naglista sa mga tao nga magpa mamaligya or magpa-budget sa ilahang boto or sa bakana sila, ila ba nagibaligya or nagpa-budget ra sila or ilang sulti nila nga mangwarta lang sila para sa eleksyon, which is dili gina nanana klaro sa DILG, klaro na sa word ni Presidente Digong nga dili na pwede buhaton kay kung muna lang na permente awagi kung maon na atong syudad. Ngayon karon subala sa imong wipayag munang giyon ako dako kay ko panginaot nga mabatian gini sa ato ang mga butante labi na sa 86 ka kabaranggayan sa syudad sa Butuan para mahinay yung abli, mahinahinay og tuyok o liso ang lakaw sa dakot o sa angay dapigan. Pero sayon ikaw mismo Sir Edward, kandidato pagkamayor sa syudad sa Butuan, naibalo ka nga dili ni sayon ning imong posisyon nga giingon lisod ni gabi gid galisod pagka prangka istorya. Pero ang wala gi ang mandato sa Partido Federal nga partido sa atong presidente Digong nga magkausa ta, magtinabangay ta. Muna ang hangyo sad sa atong presidente, kung nagsuporta mo sa iyaha, suportahi ang programa niya ug ang iyang mga tao para mapabot niya iyang mga programa. Sama sa aning mga iyang sulti karon about sa pag vote buying, kung nagsuporta ta sa atong presidente, naotunta nga maminaw ta siya nga dili na ta magbaligya o dili na ta madawat na kwarta. Pila ra man ang kwarta kung ka lang ang kwarta ra yung mga kadawat sa inyong henerasyon o pila ka generation pa. Noon na akong pilay balyo ninyo sa isa ka adlaw, i-divide lang na ninyo kung tagaan mong 1,000, 1,000 sa tulo ka tuig. Antos mo, maaligot-ligot mo. Muna, so tinitigo nga, dapat ka mo mag-usap, dili ang kandidato. Kaya kung ang kandidato, permente lang inyong pangayuan ng kwarta para mag-usap sa inyong kugmaon, nga di gina mahitabo. Kaya bawion mo gina, muna word gin. Muna word ni Glenn Chong, kung saan man, dili pwede nga dili mabawi. Bawion gina, kay kwarta ko na nga ipunipunan, nga inyo lang pangayuan, nga dili man agamay. Kaya dako, 100 million sumusana nga magasto. So butang 1,000 or 2,000 o mahimog 3,000 na isang istorya na daw 5,000. Kung 5,000 sa 100,000 voters na nasa mga 500 million. So dako kayo na ang kwarta na magawas. Kung isang 10 million is dako na ang kwarta. Hindi na ginaingon din dali nga mabawi. So ubay-ubay ka pila ka buwan na usang mabawi. So wala naging servisyo maitabo. So ang munang word ni Digong, ayaw na mo pagdawat. Kaya ka na ang kwarta, usugot mo sa dili, bawion yun na. Kaya mo sa nang paagi, para pag-cover up, naway labot ang Smartmatic sa paghimo o tinunto sa eleksyon. Kaya matabunan man aliha na ang tao mo ay nakasala kay ni dawat. Maski bayad na sila, kung sulti pa ni Glenn Chong nga the day before sa election nanay ni transmit nga nanay na transmit nga kuan na buto sa kadumiaging election. So daghan man mamuta na lagi kay tuod sa kadaghan sa pangutana mo na atong gina-share ning Glenn Chong lagi nga CD or dia sa ilang sa YouTube nga yang gi-upload, pwede na nila makita ning video isang kandila sa dilim by Glenn Chong, ang huling laban ni Glenn Chong, at least
madetalye kay taas-taas na yung video, mga 2 oras na ni kapin about sa iyang one, iyang pagsalaysay niya sa aning mga Smartmatic. Ako, katapusan, gamayin kayo ni Sir Edward Chan, ato kandidato pagkamayor sa siyudad sa Butuan. Ay balo ka, o ikaw mismo ni padayag na kini dili sa'yo ni nga away, dili ni sa'yo nga kausa. Pero andam diyo kang ipadayon eh, bisan ang mga tao. Kasi kung dili ang mga tao, maliso ang panabot, pananaw, pagpili, pagdesisyon, kwarta ng giyapon. Kung may tabo mga liin eh, lisod na kaita, magunaw na, o bisan gamay nila nga kagayon ng pagdaog. Sakto ba ko? Sakto. O niya, karon, bisan iyo na niya kahimtang, kausa na to, kausa ni mo, hindi mong kausa din. Para pagdini mo, o para sa kaugmaon sa kabataan niya nga itong sudat sa buta kaya. Mo lagi ni hangyo lagi sa ato sa partido dili naman gyud ko moapil ani wa naman gyud ta kay nakita naman gyud nato nalangtan na sayd nato kay si Glenn na istorya naman gyud nato ni previous pa gyud sa wa pay kandidasi na istorya na nato ni pero ang hagit nga kita mo imo representar sa partido sa atong presidente kausa nato ang presidente nato mudagan ta isip isang mo representar. Yato bang natong hagit? Kay di man sa nato na talikdan natong presidente kay isa man ta sa pinaka loyalist sa atong presidente. Panahon pa nga wa pa siya gusto mudagan. 2014 pa nanata sa iya ha sige na tag suporta nga mudagan siya, dapat mudagan na siya para sa atong Pilipinas nga gabi na kalisod. Sobra na ang korupsyon. So karon nidagan na siya until now ga campaign pa gyapon ta siya. So ingon sa ingon sa hagit or mo sa kaninga padayo nato ni nga atong kuan ay padayo ni kutob sa asa kutob atong presidente kay dili naman ako ang bisan ang kapildihan di gyud mo sibukan. Ang kapildihan na naman ang premente kay lisod gid kaayo mo kontra sa na kaya naiyahan na ba? Kanang naandan sa atong mga katawhan. Pero ang ato lang, at least nakibaw sila, naata din eh. Para sa kagmaon sa atong mga sunod generasyon. Dili man ni para sa ako. Ay saray anak na ako. Wa ko'y asawa. Unsa may labaraw na ako. Dapat nagpahuway na ako. Dili na ako makapilapil. Pero kay mo lagi, gihangyo man ta sa atong presidente nga mo. Kita'y mag-presentar din eh. Grupo sa atong federal eh atong bangon ang hagit para sa atong Butuan kay subay sa mandato sa atong presidente di gid na pwede mo na kita hantud garon wa gid tay posters makita kayo atay liho kayo kay gusto nato pasin di gid ta ningon mulapas ta sa mga natay lapasan sa COMELEC ang gusto sa presidente klaro-klaro istorya voters initiative ang mutabang mo ay mutabang ang mga katawhan mo ay mutabang sa imo kun dili watay mahimo anak kung gusto sila magpabilin sa kalisod dili man ka maglisod gay nana may imo ayaw gamita imong porta napo dire para mo suportar sa katawhan suportahan ta ka para ang damgo sa presidente matuman ug maabot sa siyudad sa Butuan. So unsa may akong kontrahon na nga naman ta sa klaro nga balaod ug limpyo nga konsensya. Di, tumano na ito niyang gusto sa presidente, nara sa tao. Kung ang katawhan mo umuuyon sa presidente o nagsuporta sa presidente, di, dawaton na niya. Huwag maminaw sila sa itong mga ipamaba din eh, para makaabot silang kasing-kasing. Palandungan nila, mga mag-ampo si Ginoo, na sakto ba ilang buhaton, nga dawat ani nga kwarta para maglisod ang ilang kaugmaon o sa kaugmaon sa ilang anak. Ano na, hinunaon ang kaugmaon sa kabataan? Kay dili man ni, kwan, kaninga away is, away ni para sa sunod nga henerasyon inyong mga anak, inyong mga apo, mga pila naman lang. Nahinom doon ko niya na sa quote former Chief Justice Hilario Bebide, intergenerational responsibility. Okay, responsibility na to, isip kita nga nanatay sakto nga kaalam, sakto nga edad, nga maguna-una kita sa atong sunod nga henerasyon. Kay para sa ako, si Edward Chan, di saan mahimog isa ka Edward Chan kung wala ang katawahan sa Butuan. Kay akong amahan, taga Cebu man, akong inahan, taga Urmok. Pero sa pagservisyo sa akong amahan sa mga Butuanon,
Pero may mga serbisyo ang katawa, akong amahan kay negosyante man to, kung sa kinanglanon sa mga kaigsuunan nato sa butuan nga mahatag sab niya. Pero kung di gid mo patronize ang mga butuan, dili sad mo asenso ang Otis Enterprises nga kung ginumala. Pag dumala na ako sa 15 ka tuig, 1992 to 2007 nga ako ginumala, na ubay-ubay masad nga property ako napalit o napundar-pundar na mo nga ako naplastar. So maski magkinausa, di kita matarog na. Pero sa iyon nga mag-apil-apil pataan eh, kay nakasabot mo, bitaw wala kita ni apil na itong 2016. Kaya kibaw na ta, kasabot na kita unsa gining eleksyon, unsa gining kuwan. Pero tungod o alang sa kay, hangyo. Hangyo. O pagtabang. Para sa aning federalismo. Kay, federalismo mapatuman. Ang federal mag itong tuyo, gindi may lain. So, pinautunta nga isportahan na itong presidente. Kaya mo ning damgo. Wa pa siya midagan atong gibutaran siya para magpederal. Pero nanay partido federal para mo duso kuyog sa atong presidente. Suportahan nato ning partido federal nga naot ang atong mga kaisunan na minaw sa 86 ka kabarangayan na ina pong hinahinig able lang uno na masabtan. Hinahinay og tuhok. Tinaot na lang nga mao'y maka pabag-o sila panglantaw. Mao gyud ang gusto sa presidente nga ato ginipaabot sa tao o sa nang federalismo. Kaya ginaot, musunod ang bagong kinaiya. Kaya ang eleksyon, kinaiya na ba din mo ang muapikto? Di na ba ang pangunang? Oo. Kaya ang lisod mo karon abot sa pa-eleksyon, dili man ang naplastar. Dili man ako, nga, o sama sa ako ng mga negosyante, ang maglisod. Kaya na naman me, naplastar na ba? Pero ang ato na lang anis, ang gusto sa presidente nga palisiya o programa para sa katawahan, dapat maabot na sa tao. Kaya mo ito, gidiscuss na ito itong gahapon sa kakina, atong gidiscuss na ito, atong programa nga sa health. So, hinahinay na ito ng istorya sa sunod nga panahon, sa nga maistoryahan na ito ng about sa next na itong programa, sa umma, madiscussan na ito. Sige, daghan kayong salamat, Sir Edward Chan, sa imong panahon, sa pagpaambit niling atong programa. Imong kausa, among diyugan o suportahan, dili ba? Dili ba mga kaigsuunan ko? Edward Chan, pagkamayor sa Sulod sa Butuan, opisyal na kandidato sa Partido Federal ng Pilipinas. Umusa landong ang pagduso sa atong presidente sa Pilipinas, Rodrigo Roa Duterte. Sir, daghang kaayong salamat, Miguel. May gabi. Ato kayong ipadayon ang ato ang programa. Doon na po kita ay 5 ngadto sa 10 minutos nga nabilin nga mga gutlo. Aniya kita sa ikaduwang yugto sa itong programa. Naguluhan, hagit sa piniliay, Mayo 13, 2019. Mga pamlandong, pagpasabot o paggiya aron magmalampuson ang gawas ng piniliay. Atong naisugutan sa miaging yugto o nang yugto sa itong programa nga ang ipangandoy nga kabaguhan mao ang pag-usab sa kahimtang. Dili yun ang pag-usab sa nangalagad. Pero ang nangalagad, gitinanglan, gitawag mo siya o a constitutive part of that change. Nasato pa nanginanlan ta og leader nga maoy tinuod nga buduso. Muuna paghimo nga ang kabaguhan matinuod og muepekto diha sa kinabuhi sa kadaghanan. Dili kinabuhi sa nangalagad, kinabuhi sa kadaghanan. Dili lang sa kinabuhi sa nagdumala. Aron kini maklaro gyud ang kinabuhi sa tawo adunay kausaban. Dinhi na to sugdan paghisgot o di na to maumanhan to sa sunod na tunapod nga panaghisgot ang kahulugan sa common good or kaayuhan sa kadaghanan. Sa dila kining kaayuhan sa kadaghanan or common good di kay ang kaayuhan sa kadaghanan nindot paminahon pero kung pangutanan unsa man kaayuhan sa kadaghanan di lisod kayo unsa man pagbag-o lisod gyapon kayo. Mabita nga dili lang lisuon nato itong pangunauna. Kaya ang unahuna ra ba, dili igo makapabago sa itong desisyon. Ang unahuna, it is the will that deliberates the good, but it is the will that wills the good. Kaya, busa, daghang kayong tao nangandoy magtuon, pero ang kabuihang, kabubuton, dili kayang magtuon. Duha, kalinya pa'y gibasa, natulog na. Kaya ang unahuna ra'y gusto, wala maanad ang kabubuton. Muna nga, nanginaota, nagikan sa pagliso, pagpalalom, pagpalapad sa pangunahan, musunod unta ang kinaiya nga mabag-o.
mo na ang pulong kumungod parang daling masabtan. E dili man po ni siya dali di pong sabton. Ato lang panikamutan nga maklaro. Una, makainggal kumungod kung ang kinabuhi sa tao giprotektahan. Ang katungod nga magbuhi. Dili ni siya sabton. Kaya walay tao nangandoy mamatay. Gawas ako. Maglanog, maghikog, pero dili man po na tao ko na ito. Ang natural yun nga kinabuhi. The natural dynamism of being is to live. Kaya mauna nga, ang common good, o pati babaw, kung ang katungod sa kinabuhi, pagpakabuhi, ipanalipdan. Ikaduha, kaangayan, alam sa tanan. Makaingon niya punta nga dunay common good, kung ang kaangayan, alam sa tanan, o pati babaw. Ikatulo, kagawasan. Ang kagawasan, katungod, nga mabuhi, kagawasan, kaangayan, kining tulo, nindot kayo unaw-naon pero maglisod og lihok kay kini giguba sa kabug sa kapugrihon. Lisod yun kay paglihok. Muna kung muingon kita gusto kita nga mupatigbabo ang kaayuhan sa tanan, ato yun yung tanang trabahoon. Dili ni gani mausab sa usa lang kakatilingban sa usa ka barangay kitang tanan magtinabangay musa ang hangin sa presidente mga tao maoy mo lihok mo suporta mo tabang aron kini kabaguhan ato ang makabuhi. Ikaapat, basic welfare. Din ni mosunod ang kasagaring serbisyo sa panggobyerno. Food, health, shelter, clothing, access to higher education. Ini ang gitawag basic welfare. Mao ni ang kasagaring himo, pero ang basic welfare o atong tan-aon na usa sa mga elemento sa common good. Kung isahay o ato yung tinudon pag paniid ang palibot, kulang paghihapon. Kailangan po yung mga tao nga walay kaugalingong piyuta o panimalan. Mabitaw nga, dili yun mawadaan o dili kumasayop. Matag nagdumala sa sulod sa buto na ako'y magkita na relocation area para matagaan o lute, balay ang mga landless o walay kaugalingong panimalan. Pagkaon. Ang pagkaon po, wala man kita mo ingon nga gigutom gitang tanan nga gutom magutom gyud, pero ang question din eh nutritious food pud ang isutan nindi. Dili pagkaon sa baboy atong kanon, dili pagkaon sa tao nga makapahimsog siya pag kay magkalampig kita mo food health wa magbi good health kung wala maayong pagkaon. Wala po yung maayong tao nga maayong gikaon nga og dili say wala say kaugalingong balay guba gyud akong panglawas. Food health shelter education mo na nga ang ikalima aron mo ingon dito nga ang common good na ah, mo ni karon ang gihimo aniya sa nagpaambit na to ang kandidato pagkamayor sa Butuan Edward Chan ingon niya dili niya ni gusto wala na ang gipangita na niya pero kay ang ikalima manggod na elemento para ang common good makita mo ang gitawag og participation mo na ni giingon ni John F. Kennedy kung na matay o kipatay gyud nga presidente sa Amerika. Kita na ba ta din eh sa Pilipinas kung siya makuha. Pero giyaw-iyaw na ni wa pa kumataw giyaw na siguro ni John F. Kennedy. Ask not what your country can do for you but ask what you can do for your country. Mao ni ang gisugutan gani sa tuwa ang kandidato pagkamayor. Dili na siya interesado kay wala mapdi man po siya magutma na. Dili man po siya maglisod-lisod na. Pero kawas na sugo, duso sa presidente, usap po ni kakabahinan sa gitawag participation, unsay akong makontribute something for my society. Agang ikaw onom, dili lang ego nga katungod nga mabuhi, right to life, equality, liberty, basic welfare, participation, kinanlan buta nga, o solidarity, para kinanggiingong common good, dili abstract, kundi dili concrete, konkreto ang solidarity nga giingon to express deep concern with the poor. O binisayo na to magkamautang muna huna maluoy unsa angayan natong buhaton sa mga naglisod. Mao gyapon ni ang resulta ganiya sa to ang kandidato pagkamayor sa Butuan ni Bertsan. Kaugmaon sa kabataan at dili ang ilahang kagawasan ang kaangayan katungod ng mabuhi ang mga dawat ng mga basic welfare dili mawala kung maguba sa kapuburi. So,
wala na matayag kong panahon mga igsuon ko sa kahanginan. Ako nagpasalamat sa atuang istasyon Magic FM Butuan, numero 1 ng FM station sa atong karaga. Salamat po na po ako sa atuang station manager sa Gigahin. Tagaanta o airtime para sa atong programa. Subong ko pagpasalamat sa atong kreto pagkamayor Edward Chan, pagkamayor sa Sulat sa Butuan, Partido Pira ng Pilipinas, Landong Ubo sa pagduso sa presidente sa Pilipinas. Maayong gabi eh. Kaninyong tanan, daghang salamat. God bless.